Ready ha? Uy, dili ka. Uy, dili. Sipag pa kamay. Wait lang. Diretso ko. 1, 2, 3. Sayaw na yun! Sayaw na yun! Anak ko, anak! Pong tayo. Ang tong tayo, oy. Putay, ang sagbot? Ang sagbot, ginawa mo sa sagbot. Happy me! Ay, dira. Sige, ako. Okay na siya normal na. Ako. Stretchable. Uy, paano yung mga glass? Di ba buwag? Bate, hindi ka daog ha? Sige! Hunat sa. Ay, te, wait lang, hunat. Di ba gawin ako kanina, yung tindog ko, ayaw ko ni tumbling. Ready? Mabali ka na. Mabali mong liog ba? Mabali mong liog. Otro. Cartwheel, good na. Kasi ni tai ani ha. Wala. Ano daw? Hindi to cartwheel. Tatawanan di ako. Backroll. Kasi mo patuloy. Okay. Ngati. Sipag pa, hoy. Sipag pa. Dito na. Gara na kayo. Okay. 1, 2, 3. Ay, wait lang. Nana. Nasya. Nakautot ko. Okay, 1. Tarong nga. 1, 2, 3, start. Hindi ka kapante! Ibilang ka na mo. Masipaan ko ha. Hindi na mo bulangkat. Ibilang ka. Ana, ayan. Bitsut, ana. Ah, sige, go. Kotse ka. Sige na. Hoy, dili na kaya din na puso na to ang kagalingon kay mga bali itat sa. Ikadaog sa iyang lawa. Last. Ikadaog. Last. Ah! Tara, sige! Asaha ba? Ay, kapila na tong attempt. Katulo na. Last. Ay, kalima na siya. Isa te. Okay. Unat ba unat niya? Kumanasin mong katawa. Okay, go. You want to start. Ay, ginawa. Oy, dili na kaya lagi. Dili na tubukson. Ang sumunod. Hindi pa siya kamualsa. Kaya sound na kabiya. Kot, pasti gusto ko mualsa. Ang trabi. Last. Asaha. Oh. Asaha, gyud. Pero nga kay isibog pa to kami kay iko kani. Yan ako. Yanga ka, Asaha, gyud ah. 1, 2. 3. Go. Ako Lord. Inoko magpuyo ta. Tika na. Digyon ko daog, digyon. Ang saon digyon. Sila na atin. Kalima na. Kalima Ay, na. abot na siya sa pikas. Ay, naku, ginawa pa. Okay ka? Dili sa nasahon. Nasahon to, tingin mo? Asawan may taka din. Sama niya dito rin juga tama. Kailangan kasi nangagisi na ito mga pirata. Ha? Coach, basing gising akong lupot na, coach. Wala pa, wala. Wala ra. Sige, mo rin tunay kada kanina. Wala ko to jacket. Ginan niyo dan. Iwan. Hindi na kayo. Sige, one. Ayaw pagkuan.
to. Di ba tindog lagi ka? Ay, anak. Ana din higda dito na. Para ang force. Kuan jud ang force. Kabagoon. Hindi yun. Abangan duha kay para ka. Ano na yung challenge? Sige, sige, sige. 1, 2, 3. Ano naman niya? Naguba ako. Nagkupa ang kuranan? Grabe. Thank you. Kasi mo kuan pa. Kusay. Daw ginagbike ni matabok. Kay. Daw ano na. Daw shades ni Mati. Lasa. Yangat ng toy. Dali. Magkautot. Lagi kayo ko. Lagi kayo siya. Anong dali na kay ko? Bugat kayo siya. Ayang ulo bugat kayo. Kasi man ako? Oo. Hindi mo madaog yung mga ulo. Nung sa dili madaog ang ulo.